Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy, og Lola Hubag, palihog, tawagan nilang ko sa pangalang Matet. Ang problema nako, kining akong badlongon nga bana, nga bisan unsaon og badlong, dili maminaw. Magsiki na pagkasuko, gikapoy nagyug ko niya mga idol, labaw pa na ako'y nagbadlong sa batang way buot. Di ba wa makitrabaho karon? Nag-ilis ka man lagi. Kaya unsa ba gusto nimo? Mula ka kung nagkagidlay? Lakaw na sab. Pagpuyo ra gud diri sa balay. Pahuway diha. Magbuot man ka nako. Magbuot bitaw. Dali ra baya kay kang masakit. Og kung may bation ka, kisa may mahasol ha. Sa bukad yun na baba nimo uy. Sige lagputak ba? Alangan man og dili ta kabadlungon. Hila man diha. Pus ngagan ta karon. Ambot yung tuhanan ka oy. Sige, lala na po dito. Pagkadlaw na sa uli ha. Para masakit na pud ka. Hoy! Ang panuway oh. Wag yun naminaw sa kong gisulti. Maputol na ning ugat sa kong liog og niyaw-yaw. Di gid siya maminaw. Palapos lang sa pikas dunggan. Ay! Kuya Totoy og Lola Hubag. Pila na ko katuig nga nag-antos sa kumbana. Kung okay ang ihang lawas. Hala, musuroy kina siyag maayo mga idol. Unya kung masakit na, pero tinaniyang langia. Dili man lang na siya maminaw sa akong ipangsulti niya. Unya karon, puyo na pagkagbalay. Takuman ba ni mo diha ha? Luto ikog sabaw. Pagkahuman, hiluta ko. Kuyok ay makasugo-sugo ang panuway. Unsa pa makadiha? Lihok na dayon. Kalaming badyakan sa piniste. Biyain na dayoy. Antos ka man ng tawhana. Pohon siguro, hindi naging kumakaantos. Mao gyud ay rason nga nang wa ko nagminyo oy. Kay di ko gustong ma-stress ko sa kumbana. Tanawa ka karon. Lami man pud nga naikapikas te. Lami nga naikapikas nga badlongon. Maghatag ra naglabad sa o. Ambuti oy, mausa pa bakanas junjun te. Aw mapundo ra man na pohon res inyong bahay kung di na gyud siya magkalakaw. Te. Kuya Totoy og Lola Hubag. Tanang pagsabot, gihatag nako sa kumbana. Pero di yun siya maminaw. Iyahagyog kong ginapastress kanunay. Ang kagwang nagpasinguan pa. Kabalong dali ra kay mabikil ihang lawas. Pisti dyan yung tawhanan ni Uy. Huwag man lang maghuna-huna. Paliti kong tambal eh. Kailain kaya ako paminaw. Mao ba? Lain mong paminaw? Lakaw na ba? Labad kaya kong ang akong ilong barado. Sus na lang. Kalaming sampalongon. Kuya Totoy og Lola Hubag. Badlungon kaayo nga kumbana. Kung masakit, perting langi Unsa may maayo kong buhaton ani niya mga idol, nga kung ako siyang istoryahan, dili man po siya maminaw nako. Gikapoy nagyug ko niya. Palihog, tambagi ko ninyo. Magpaabot. Matet. Maayong hapon sa ato ang letter sender nga naay bana nga badlungon. Kung maayo ang panlawas, musibat, mulaag, pero magkasakit na dito sa balay magpondo. Maayong hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha Kuya Totoy. Yung sa tanang mga asawa nga dunay badlungon nga bana taastil. Hay, nako, nahala. Tawgon na lang ni nato ang atong sender og Matet kay wa siya naghatag og ihang alias. Actually, dili lang ikaw ang gaproblema na. mura pa matag just now ano yung mga istorya ngayon ani. Kung maayo ang buot,
dito sa kuan, barkada mo sipot. Kung maayo ang panlawas, dito sa barkada mag suksok, dito maglaag, dito mag yango-ngo perminti pero magsakit na, wa na'y kwarta, na na'y problema, nilabad na ang ulo, aburido na, diris balay. Ano bitaw ni mga lalaki ingon na kasagaran jud la. Ako ang makita, madungog kasagaran jud mga lalaki gud. Maog yun na, Kuya Totoy. Di ba kasagaran yun aning mga bana may labs, mura na sila og kamaguwangang anak nato. Mao na sila'y pinakabadlungon. Sumahagod bisan diha lang gani sa atong balay. Naagi tay sudlanan sa mga bulingon pero di gyud na nila masud dito kay kung asa sila naghubo dito ra ibilin. Mao po nang imuha. Kung maayong lawas, hala suroy. Inig masakit na, maglangi. Kinsay mahasol? Aw, siyempre, ang asawa. Ako gustuhon man akong mulaag, gustuhon man akong idolon ni mga tao nga pag uli hubog, pag uli way dala, pag uli nanay sakit, problemado na. Pag uli sa balay, problema ang dalahon. Gustuhon man ako na pero dili gyud makaon sa akong sistema. Ngano kaha na? Lain-lain gyud siguro gi-design ang Ginoo para sa lain-lain nga mga asawa. Okay, kini si asawa 1, dapat partneran ko ni og salbahis. Kini sa asawa 2, partneran ko ni salbahis pero usahay butan. Kini sa asawa 3, partneran ko ni butan pero usahay motukar. Kini sa asawa 4, partneran ko ni og butan pero motukar-tukar. Ay man ang butang. Di ka kasabot ba ngano na ay mga lalaki, ngano na ay mga bana nga naghatag lag stress sa kinabuhi sa ilang mga partner, which is dili dapat na dili dapat na ginatolerate. Pero ikaw isip asawa, ikaw naman ginit, na-trend naman ginira, bisag asa. Utong lang, hangtod nga makarealize. Okay, mo man na yung purpose ni mo da. Ay, ang importante lang, dili kadapatan, o tagaan mo siya, o limitasyon ba? Warningan ni mo siya. Warning 1, warning 2, warning 3. Kung dili pa gani, abiyaan na tika. Kapoy na kayo. Di ba la? Mao man oy, kung dili gyud maminaw day patagmon sa nimo. Di gud ingon makigbuwag ka, bakasyon sa ka dito sa imuhang mama baron. Pasagdan sa nimo siya diha ba nga unsay feeling nga kung masakit siya nga wala ka. Ana ba? Or imuha siyang balihon day. Suportahan nimo siya sa iyahang mga lakaw, sa iyahang pagpabadlong. Kay sige man kagbadlong niya, di man siya mutuo. Sala sige suportahi. Wala naman tay mahimo diha kay may mag-imuha na iyahang lawas nga ikaw magbuot para sa iyaha. Nga tiguwang naman na siya, kabalo naman siya sa iyang gibuhat. So instead nga imuha siyang kuanon, badlongon, suportahin na lang. Kung mulakaw siya palakwa. Iya pugni-pugni kay unsa man na nga badlongon nimo di man maminaw. Sakto jud ka la. On behalf sa mga bana nga mga butan, ako mangayo og pasaylo sa mga asawa nga natulibagbag nga mga part. Daghan gyud kaayo na sila diha buyag in town. So ikaw diha day matit, laban lang diha day, unya suportahe ang imuhang bana kung unsa man ang ihang gusto kay bisag unsa nimo istorya di man maminaw. Salamat Inday Matit sa pag-share ni ining imong problema din hining atong programa. Ikaw po diha my loves. Na kay suliran sa kinabuhi gugma o unsa pa man na, ipadala ka na din hinamo ni Kuya Totoy. I-PM lamang ko, pangita ako diha sa Facebook, Lola Hubag, Love Radio. Salamat kabisyo sa imong pagsalig nitong programa #Dear Kuya Totoy Lola Hubag. Ay kalimot like, share, follow sa tuang official social media accounts Kuya Totoy Love Radio, Lola Hubag Love Radio o Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang! Always!